Maayong hapon, ania na ang Butuan On News Update sa Butuan City Public Information Office. Gipahigayon kagainang buntag ang estero cleanup drive didto sa Ambangan Creek nga nahimutang sa boundary sa Barangay Libertad ug Barangay Ambagoning syudad. Ang estero cleanup drive paagi aron mamintina ang kalimpyo sa mga estero sa syudad. Gawas nga mapalambo ang palibot labi na sa mga estero, nagpakita sab kini sa kalambigitan sa tanan alang sa maayong komunidad ug pagdumala sa kinaiyahan. Usa sab kini sa nakalinya nga aktibidades sa Watershed Consciousness Week. Gipangunahan ang kalihukan sa City Environment and Natural Resources Department, kauban ng BJMP, PNP, DENREMB, Equiparco ug uban pang ahensya. Samtang sa laing balita, padayong makasinati sa katag-katag pag-ulan ng dakbayan sa Butuan karong adlaw. Kini tungod sa shear line nga nakaapekto sa sidlakang bahin sa Mindanao. Posible ang kalit na pagbaha ug pagdahili sa yuta sa panahong adunay kasarangan ngadto sa panalagsang makusog na pagbundak sa ulan. Giabisuhan sa lokal nga pagamhanan sa Butuan sa pagpanguna ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada ang katawhan, labi na ang anaa sa low-lying ug flood landslide-prone areas nga mangandam sa posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta sa panahong adunay masinati nga pag-ulan ug dalugdog. Ug mao kadto ang updates ning adlaw. Alang sa uban pang mga updates, i-follow ug i-like ang official Facebook page, TikTok, Instagram ug Twitter ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Michelle Hamudyong. Daghang salamat.